Labi nga wahay karon taon natay guest din nga aton gituyo pag imbitar aron mahibaw-an makakita og makadungog mo sa iyahang mga observation sa mga nangaging impeachment kay veterano ni sa mga impeachment trials o niya veteran broadcast journalist og newspaper radio og TV tri-media ni o niya reservist ni general ni siya sa reservist ni sa Philippine sa Armed Forces of the Philippines karon taon. So ang importante nga atong madungog akong paningkamutan dire with the management sa DYKC o pinagi ni Ma'am LV og ni kareng ambungan nga mangluluwa sa Talamban. O ba? Among paningkamutan nga puli-puliho na mo ni ang prosecution nga habig og ang depensa nga habig pod sa umaabot nga mga adlaw diin karong hapon sugda na gyud ang trial ni Vice President Sara Duterte. So among paningkamutan kay kining DYKC ang tag-iya ni dili politiko kun dili negosyante. Ko ani kanana ang mao ni gitawag og walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Serbisyong San Miguel lamang. Kaya doon na mga radio station sa Cebu nga, ang mga tag-iya, congressman, o na ito yun na kampo ni Bangag, pertig yung pagkakabayas yun, bisag mga balita, klaro kayo. Kumaw na nga kami dire, paningkamutan ginamo nga, serbisyong totoo. Walang kinikilingan, serbisyong San Miguel. May botag sa kusod kay galang, may igad pa sumala. Uban siyang kapikas kasi Miss Jima susobrado morning niya may si Randy Archaga Santisos. Ay, shout out sa boss. Ay lang shout out boss. Pwede hunghong lang. Karo anawa way klase dito sa Talisay. Eskwela, nara eskwelahan nga way klase ha. Wa mo'y apel yang naminaw. Klase mo. Kagabi gideklarar ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang nga way klase ang Talisay City Elementary o Talisay City National High School tungod kay dunay nang hulga og bomba nga nanghulga nga magdasag pusil karong adlaw atol sa klase pinaagi siyang Facebook page nga Zani Bacalso yangan magdako sa pusil unya nisuwat pag condolence. Yawan ni bata. Hinungdan nga ang Mayor Talisay, nagbayas Talisay niingon nga wasay klase kay iyang ipa check ang tanang kanto sa maong eskwelahan aron masiguro ang mga estudyante nga luwas nga musod sa ilang tagsa-tagsa ka mga classrooms sa sunod nga adlaw karon way klase. Samtang unahon ta ring nindot kay balita, pinakanindot nga balita karong adlaw kay ugwa pa mo masayod kami humana. Mao ba? Ang kadaghanan ani labinas na hingtungdan perting lipaya gyud sa tinuod lang kay si Gobernador Pambari 4 ni Anthony ni aging Sabado pastang lipayas mga tao taga Uslab ni apod sa napo ka mga lungsod gadunay Fisher Folks Organization sa nagkalain-laing lugar ang kantidad ni og 22 milyones ang 30 ka mga fish cages nga gyapon-apod gipanghatag ni Gobernador Pambari 4 dito ni sa lungsod sa Uslab, Badjan, Ronda, Ronda, Argao, Buluon, Dalagit, Dumanog, Alcantara, Alcoy, og Algeria. Bastang lipayas mga tao itaw. Ang mga taga-Uslab nga gitagaan ni Gobernador Pambari 4 emosyonal nga nidawat sa fish cage kay matod pa nila sukad sila natiguang na silang panagat karon pa sila mataga og kaugalingon yung panagat. Kadili na mo adto sa laod kay dunay higayon nga og managat sila in town. Magbaroto perting luoya ang ilang kahimtang kaysa. Higayon nga managat sila way siguro makakuha ba og dili unya kuyaw pagyo kayo kaysa unang kaniadto kung tuwan sa laod dunay madungog nilang tingog sa wakwak. Apan karon di lagi sila kadungog og tingog sa wakwak. Kaya ana naman sila sa fish cage ilan lang patubuon ang mga isdang bangos ug ubang klases isda ang gihatag ni Gobernador Pambari 4. Loy bitaw sa una. Mato pa nila makadungog ato kas laod makadungog kag tingog sa wakwak. Karon na may wakwak karon lipay na in taong kayo. Ang 22 milyones nga kantidad sa mga fish cages 30 ni kabuok
dugangan pa ni sa umaabot pang mga adlaw kay giingon nga usa gatos karon tuiga ang ipang-apod-apod sa nagkalain-laing PSKGs sunod tingali ani Norte, Midwest Cebu ug ubang mga lungsod nga dunay mga hutong sa mga mananagat ang hatagan og mga kahimanan sa pagpanagat aron di na gyud abton sila sa laod nga makadungog sila tingog sa wakwak. Samtang ang upat, unang higayon unang higayon gini sa tibuok lalawigan sa Sugbo, gawas ani Vicente Soto. Unang higayon ni nga nahitabo nga ang mga provincial hospital og umaabot pod nga mga district hospital nga giapon-apura na karon libre ni. Giapon-apura na pinaagi ni Doktora Nikki Catalan, ang anak ni Gobernador Pambari 4 nga nang apon-apon ni og antivenom. Kaning polyvalent antivenom kana ba itong mapaakan kag bitin nga makatambal kuno ni mga kubra. Ano mo kubra? Wala ba itong magkubra ninyong gamay na kasweldo? Epektibo kuno ni sa mga pinaakan sa bitin nga kubra. Ang uba ang maong antivenom karon available na ni dito sa Karkar Provincial Hospital, Balamban Provincial Hospital, Danau Provincial Hospital og sa Bugo Provincial Hospital. Kini nagsinugang nga unang gihatdan og mga antivenom dunay plus dunay mga doctors ganang gitrain kung unsaon ni pagturok ang maong mga antivenom kung simbakod dunay mapaakan sa bitin. Ang akong gikuyawan kato nabak hay antivenom katong masumbagan og bitin. Kuyaw na manumbag ang bitin. Kani sa mga arita magsugot ari medyo bati pa sa uban, ganahan po ang uban atong Sabado chat ako si kanhi Congressman Gary Alejano kay diri dai sila Cebu. Kuyog sa giingong risa na. Risa. Dito sa Asnar Coliseum gitambungan ni sa gibanaban ng 3,000 ka mga attendees ang nitambong alang sa paglusad sa gingong risa na para sa 2028. Amigan. Sus ko na gana. Matod pa nga, ang title ini, Kalig-on sa Bisaya, ipakita. Karing uban, di man kay Bisaya, napoy medyo Tagalog. Di apoy Hilonggo. Ang title nito ngayon, Kalig-on sa Bisaya, ipakita, risa na movement. Ang gagingong kitambungan ni sa 3,000 ka mga sakop sa nagkalain grupo. Una nini ang sakop sa mga mamumuo, urban poor communities, women's, sa mga mananagat, mga mag-uuma og ang mga LGBT community. Aning LGBT, dependent meaning, lami gihapon bisag tiguang or lami gihapon bisag tambukol. Posibleng maduna pa yung mga sunod-sunod nining mga kalihukan sa umaabot pa mga adlaw bisag magpadayon ng impeachment trial ni Vice President Sara kay matod pa nila Kalig-on sa Bisaya ipakita. Bastag huyang na sila, no? Kagahapon dinhi ang Vice Presidente sa Sugbo, particularmente dito San Vicente Shrine sa Bugo, aron magampo dito ang Vice Presidente nga si Sara Duterte. Matod pa niya nga iya yung giampo dagkon sa daghang kandila katong dagko ra ba kuno? Giampo niya nga mapapauli na sa Pilipinas ang iyang amahan nga si kanhi Presidente Digong Duterte. O niya ay pong giampo kunog apel, wa mo kadungog kuno. Iyang giampo og apel nga dunay nasudnong kalinaw. Linaw. 6,000 ka buktong pulis ron. Matod pa ni Vice President Sarang ay wagid sa maghisgot sa iyang nag-ung-ung nga impeachment trial nga sugdan karong hapon apan ang iyang ampo nga makauli na ang kanhi presidente nga iyang amahan nga si Presidente Digong og ang kalinaw sa tibuok nasod. Way labot ang bagyong Babi or Inday. Mao ni ang nindot kay matod pa ang impeachment karong hapon alas 2 kutob ning Miyerkules pero ang mga kuan wa pay mga
mga testigos nga isa lang sa hot seat ani kundili ugma pa ipang butang nito ang mga testigos sa hot seat kay mga muson-muson para tindaghana ang ilang ipahigayon. Wa pa masayon kinsag yon ang presiding officer, either si Senador Escudero ba or si Sherwin Gatchalian ba yun ang Senate President. Pero daghang ningon nga mas maayo si Senador Escudero ang mahimong presiding officer kay abogado kini. So kuha ni Sherwin Gatchalian nga kuha ni siya no? Economics. Mao ba? Pero ang National Capital Regional Police Office or NCRPO pinagi ni sa ilang hipi nga si Police Major General Anthony Abirin. To anay giuna-unang 3,000 ka mga pulis sa Senado kagahapon pa. O niya, posible nga dugangan pa ni og 2,000 dolas kay 6,000 man ning gayon. 6,000 ang kinatibok naay standby nga puwersang 3,000 pod ka mga police personnel aron mag-monitor sa ilang lakaw sa impeachment trial nga sugdan karong hapon. Pero si Presidente Marcos perting nindo tagbalita ay sus ang ihang lakaw kuno dito sa Canada. Fruitful, bisag way bunga pero fruitful. Atol ko no sa iyang pagbisita sa maong nasod, upat ka adlaw niyang working visit daw, nakaani ko no sa 2.5 bilyones dolyares nga mga saad sa mga Canadian businessman nga magnegosyo dire. Naloko na. Kalimang kag 2.5 billion pindakuha ni. Ano sa amang kanimo ninyo? Atol ko nones pagpaghinabi ni Canadian Prime Minister Mark Carney ubad sa mga manegosyanteng Canadian nga muaris Pilipinas kay magnegosyo. Mao ba? Aron panitan og maayo ang ilang negosyo dahil daghan diring mga kutsinanggo nga mga fixer og mga tulisan sa gobyerno. Ingon sa presidente nga dako kayo ni kalampusan ang iyang lakaw human sa ilang meeting ni Canadian Prime Minister Mark Carney. Apan ang iyang tigpamutmot si Undersecretary Claire Castro ayay samtang sila nag-meeting ni Prime Minister Carney pero si Claire Castro gikarne sa mga protesters nga mga Pilipino nga tuwa dito nagsinggit nga BBM resign or bangag resign matay. Giulagway sa mga protesters kay sunod-sunuran kay matupap mag-reels na yung kuno siya kauban atong iyang direktor apan wa gyud madayon ang ilang reels nga paghimuon kay perti naghanang niduol niya nga matud paghinganan pa siya batingnaw pangit. Kaya diha sila na makak kay dili man gyud ko pangit. Dili gwapa pero may gitsura. Mao ba? Baita. Sige ko nung kasinggit og bangag resign. Sige ko kawatan. Pero iyan tutukan ko no ang impeachment trial nga magsugod karong hapon kay matod pa. ang kinahanglan ko no sa iyang iingon kagahapon sa iyang amo nga si Bongbong Marcos nga kinahanglan mo atubang yun ang vice presidente sa iyang husay dito sa impeachment court aron mahibaw aron matubag niya ang mga pasangil matod pa ni mga kagahapon. Apan kagahapon dungan ini ikaduhang higayon nga ang mga sakop sa prosecution team pinagi ni Kongresista Jervel Loistro nagpamisa na po sila, nagpamisa. Naloko na. Kaduha na nila magpamisa, kauban na Laila de Lima. Apel na si Zia Alonto Adjong. Isang Muslim, amorag wa apel no misa. Wa mo may tutuan ng sa kuwan. Perting ilngiga sa prosecution team kay sige silang gaampo. Kay matod pa ilang giampo nga mausab ko no ang pinulungan sa kanhi presidente nga niingon nga your God is stupid. Okay dai. Kalimot ha, kaligon sa Bisaya ipakita. Pero di ni makitaan, natago lang sa
At dako-dako ni trabaho na nila. Ligon sa Bisaya, pakita. Ba? Okay kayo, pero ang ako kuan lang, no? Ang ako di mapakita, taguan lang. Atong atangan na yung hapon, pero karon taon, si Sir Eric Espina, ako nang atong isalang dire. Veteran ni siya nga kuan. Journalist niya ato ning paibaw atong ipangutana niya kutob sa atong maabot sa atong una kay siya moy pila nakaka-impeachment trial no ang ako na ni sukad ni irap kay after Marcos atong senior nga atong gi hulagway sa Guinness Book of World Record nga super kuwatan gisundan aning anak pila naman irap o niya si katong ombudsman sa Universitas Gutierrez, Andres Bautista, I think GMA, pero wa man, anirisan mo ito si Irap. O niya, dayon corona, ngagi koronahan o guilty verdict. Ambot ang Vice President Sara. Ito na yung pangutanan niya, Toton.